Handumanan sa kaawit. Musta kanyong tanan sa libo-kalibong tigpaminawan ning sikat na kayong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og ginab ning akong suwatang. Ako si Arthur. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong sugilano. Palihog pagtugtog sa awit nga nagkuluhan. One last RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba dahil siyang kaagi ka doon? Magaling sa kalalaki nga taga Babag 2, Lapu-Lapu, City, Cebu. Ang nga tumatatampo nagdas nga Arthur. Wa nimo siya kuha sa iyang gitrabahoan? Wa man siya magpaguha nako. Niingon naman siya nga sa dinhin lang mi sa inyo magkita. Oh, mao ba? Dali, Sod. Kaya ako siyang tuktukon sa iyang kwarto. Akong pahibawon nga niya ka na. Daghang salamat na nga. Ikaw pa. Malakas ka sa akin. Diha ka na. Buotan gigayinis nang Susana eh. Pinangga kay ko. Buto kayo nako. Makalingaw lang sa kog. Sa ko cellphone din eh. Samtang magpaabot kong Michelle. Nga mugawas gikan sing kwarto. Gilaay ka na sa pagpaabot na ako. Pasensya na, dugay ko nakagawa sa akong kwarto. Nagsulti pa magod Miss Mama. Okay ray, bay kaso. Nagduwa-duwa lang sa kog game sa akong cellphone. Samtang nagpaabot ko nimo. Michelle? May problema ba? Nung sa seryoso man kay ka? Nag-away mo sa mama nimo? Tungod ba na ako, ha? Mayon din siyang nitagad na ako sa pag-abot na ako. Smiling man gani kayo? Nagkalalis may kamay sa Mama. Pero okay ra. Ayaw ka bala ka. Oh. Arthur, manghinaot ko nga dili ka lang unta masuko na ako. O mahiubos na ako. Makasabot ka lang unta na ako. Oh. Gusto ko ma-pull off lang una ta. Unsa? Call off? Kaya nga naman, ha? May problema ba ta? May problema ka na ako? Oo, may problema ta. Unsa? Seryoso ra mo gud kaayo pa. Samtang ako barkadista. Gusto ka nun na yung outing. Samtang ikaw kontento ka na nga kita rin magsigig atupang. Wa ka puli. Mo-join mo ko nimo og sa imong mga friends, di ba? Mo join lagi. Pero dili magtingog-tingog. Klaro kayo nga wa ka balingaw sa pundok. Naminaw ra mo ko ninyo. Dili mo ko kasabay ninyo. Pero at least, wa to mahimong rason nga mag-away ta, di ba? Wa ko mga away nimo. Gipasagdan target ka. Kamo. Bisag usahay bugal-bugalan na lang ko ninyo. Mao gani. Ibuli ka na lang sa grupo kay di ka magtingog-tingog. Di ka pa lang sa umang uyab sa kong mga barkada nga mo jam sa inom. Mumingle gyud. Moapil og katawa. Ikaw ambot. Kung maunay imo problema nako, usabayan ta mo uy. Kung gusto ka mo inom ko. Mo inom ko. Di mo kita ko gunahan mo inom pero tungod di mo sige. Sige mo inom ko. Dili lang ta mag-call off, Michelle. Ayaw na. Nakadesisyon ako. Pull off lang gid una ta. Gusto ko pangitaon ang akong kaugalingon. O kung okay na ko, magbalik ta. Okay? Mura na gihapon ko niya gibuhagan pa. Nausa ka, Arthur. Mura ba kang dili lalaki? Para babae lang, mahila ka. Mahal ko kayo, Michelle pa. Sayod na ginana. Nakasabot ko. Kaya niagi sa kuana. Managlahi mo kung personalidad si Michelle. Ikaw, seryoso kay ka. Sukat kay ka kaniad to. Dili ka barkadista. Toto ka sa imong pagtungha. Hinungdan nga, nakagraduate ka sa college. Kung kalos ginawa, nakakita kag trabaho. Ikaduha ko pala si Michelle nga nahimo kong uya pa. Ug mahal kay nako siya. Andam kong buhaton ang tanan, malipay lang siya. Nakatagyo na kigayon ang imong kugalingon. Ayaw ihurot yung Michelle ang tanan mong gugma. Kaya tingalig, may lain pag itagana ang ginoo para nimo. Dili pa. Si Michelle lang ang amin ako. Siya lang. Ug wa na ko ilaing mahalon. Siya lang. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Mayong gabi inang. Naa si Michelle. Uy, Arthur, ikaw man gudi ay na. Dong, pasensya ka na sa akong anak ha. Wa ko makauyon sa iyang gibuhat nimo. Okay ra nang. Dili man si kumusurrender niya. Naa ba siya? Michelle, ipot kayo.
Kagayo. Thank you, Choy. Oo, kira madayon oy. Single man ko. Hi guys. Ay, ay. Hello, Michelle. Oh, Arthur? Niya ka? Dito ko sa inyo. O, nato ni mama mo nga niya mo din eh. Mo nga niyapas ko. Pwede bang mo join ninyo? Ay, kabala ka. Ako rin treat ninyo. Sky is the limit. Gusto mo hubog? Aw, maghubog ko ta. Nga nag-apas-apas naman ko, no? Maubi ka sa Di kabala ka, good. Kung mo gusto nga mo join gid ko ninyo, mo join gid ko. Mo inom ko. Sige, mag-order pa ta. Punan na rin inyong pulutan. Sir. Sir. Nanghipos na mi, sir. Na mauli na sa ng imong mga kauban, sir. Oh, bila danan ha. Gibayaran na, sir. Gikuha sa imong kauban nga babae ang imong pitaka. Ug nagkuha siya kwarta para bayad sa inyong na-order. Iyarsag nga gibalik sa imong bulsa ang imong pitaka, sir. Si Michelle. Ningon lagi ba eh? Ano mo mga tao din eh? Gibiyaan na kanila, sir. Gitugon ra ko atong babae nga ipatan-aw kuno ka. Ug ipapukaw na lang unya kuno ka nako. Ado ko Michelle. Ado ko Michelle. Ay. Sir, huwag ka kayo, sir. Tarawa, oh, natuwad ka. Sir, asa man ninyo dapit ba? Kay hatod na lang ka. Makatultol pa kas inyo, sir. Ayaw kayo nagmata ka na. Sa sofa lang ka rin sa sala nagkatuog. Huwag lang magpanaho sa imong kwarto sa suod, sa nagkatuog ni mo. Eh, maikol din sa mama ni mo. Kasakit ako. Oh. Sultan na si mong nainom gabi. Hubog kay ka. Ay gani kay nakadumdum ka pa din sa ato. Kaming kuyugan nag-inom si Michelle gabi ba? Nagkabalik sa demo. Ngano nga ba Michelle nga nagkatuog mo din ni gabi? Trabahante mo to sa bar tong nagkatuog mo. Sa bar nga yung game nan. Gibiyaan ka ba kung sa iyong mga kauban? Pa. Sakit eh kung murag mabuak. Hangover na. Nagpalabi man ka. Di mo ka na inom. Kadyot. Ato na ko sumama ni mo. Sultihan ako nagkamata na ka. Hubog gid kay ko kapi. Ibiyaan lang gid ko ni Michelle. Ug sa iyong mga barkada. Tay na sa Michelle eh. Wa man gid siya maluoy nga nibiya na nako. Ikaw? Ngano ni alamas ka? Nagsige ko text mo. Wa kay reply. Di sige na ako makontak yung number. Di sa gid na mag-abot sa inyo kung muadto ko. Michelle, gusto na kabuwan hapit sukad sa katapusan na ito panagkita. Gimingunok ko nimo. Nag-change number na ko. Ug bisag naapa ko sa amo. Nagpalimod ko. Akong ginans mama nga pasultihan kang wak ko. Nga naman. Lisod pag sabton, Arthur. Nag-change number ko aron di ka na makakontak na ako. Oh, Nagpalimod ko tungod kay di ko gusto sa mukon pa nimo. Michelle. Tara. Tanong lang ka magkata. Kay sildo naman sad. O na lang, musunod ako ninyo. Sige ha. Apa siya nga? Pagpaabot ni. Mahimo ba, Arthur? Lakaw na lang. Ayaw na kong sa muka. Nag-cool off na magyud ta. Lahuso na lang nato. Magbuwag na lang gyud ta. Aron dili ka na mag-asyong. Michelle. Labot pa may lain akong uyab. Kato si Choi. Oh. Nagkaila ka na niya. Katagay ni mo kato ni apil ka na mong inom. Unsa? Siya imong gipili. Kay mas magkasinabot mo. Halos na ng butang. Magkasabot ni Arthur. Mabuwag na ta. Naka-out na kita ko sa akong trabaho. Magkapakuha ni ko, hindi ka sa mo. Si Michelle. Kumusta naman ka siya? It's been a while. Pero, niya paghihapon ang kasakit sa kundugan sa iyong pagpakigbuwag na ko. Arthur? Ikaw gyud lagi. Gikan kong nagpalit og vitamins para ni Michelle. Uy, Nang, ikaw mo gadin eh. Amayang hapon nang. Apa ulit na ka? Ihatod na lang ka. Aron makatabang kog das imong pinalit. Kumusta mas Michelle? I-regard niya ko nang ha? Ayaw na. Kaya ra ni nako dong. Kumusta naman si Michelle nang? Gigabaan na tingali nimo. Namabdos.
ug ang kuna sa lalaki ang iyang gisabak. Niundang sa trabaho ug nipauli sa probinsya kay minyo di ay. Unsa? Ang kunon ko, pila kahigayon kong gihilakan ang pagpagigbuwag nako ni Michelle. Naglisod ko pagdawat. Apan sa dihang ako nasayran nga nagsabak siya sa laging lalaki. Mura kong gibubuan ug bugdong kaing tubig. Ug ako na-realize, dili gyud siya ang babae nga alang ako. Kanimo, Michelle, I'm moving on. Kung ako pa unta to'y imo gipili, dili gyud unta ka magmahay nako. Pero mas gipili man nimo ang gubot nga kinabuhi. Magmahay ka na lang. God bless you gihapon. Dagang salamat. Dinhi lang kutob, more powers RMN. Mao ka mga higalang taagi ni Arthur nga taga Babag 2 Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagalohan, One Last Cry.